We don't need to worry because my God, our God is in control sa tanang sitwasyon nga niabot sa atong life. Ihatag nato sa iya ang tanan, i-surrender nato sa iya ang tanan, ug nakakita siya sa imong kasing-kasing kung unsa ang naa sa imong kasing-kasing. And God will fulfill those promises nga iyahang gihatag sa imuha. Dili ta angay mabalaka sa tanan, kay dili na maayo, dili na iya sa Ginoo ang mabalaka. Ang gusto ni God nga malipay ta sa tanang sitwasyon nga niabot sa atong life, kay naa siya purpose anang tanan. Everything happens for a reason sa atong kinabuhi. Makaingon ka nganong ing-ani man jud Lord, maka-ask ta kay God nga nganong ing-ani ang nahitabo. Yes, kay dili gyud nato masabtan ang mga plano ni God. For example, karon gitagaan kag problem ni God, naa siya gipadala nga problema sa imuha. Dili pa na nimo siya masabtan ana nga time, wala pa nabuo ang plano